Mas engrande nga Sinulog Festival masaksihan sa tuig 2023 sa bagong venue sa Dakbayan sa Sugbo. Diin ang mga dagkong opisyal sa kagamhanan ang dapiton sa pagsaksi sa kinadak-ang festival sa nasod. Ani ang report. Baguhay lang nasaksihan ang kalampusan sa Pasigarbo sa Sugbo, Festival of Festival sa Lalawigan. Nga gipahigayon sa Dakbayan Sugbo diin, nakita ang katahom o kaanindot sa tanan-awon mugna sa performance sa mga contingents. Ang sunod na usab nga atangan mao ang Sinulog Festival nga nahunong og duha ka tuig tuod sa pandemic. Apan masaligon sa Cebu City Mayor Mike Rama nga mahinayon na gyud kini sa sunod tuig nga mas ingrande ug daghan pang mga tao ang makasaksi. Unang higayon nga himuon kini sa South Road Properties kun SRP nga karon pa lang gihimo na ang pagpangandam sa Sinulog Festival 2023. Pasigarbo have seen they're very competitive. They will join. And we have the whole SRP, DPWH. Kanong duman nga gitinguha unta sa mayor nga mapahigayon ang sinulog sa nakalabayng tuig ug karong tuiga pinaagi sa virtual platform apan wa mahinayon tungod sa restriction mugna sa COVID-19 pandemic. As the President BBM, and we are inviting all of them, all national government from including the secretaries. Pila budget nato, Mayor? Now we don't talk about budget yet. We prepare first. Samtang gihangop sa Cebu City Police Office ang pagpahigayon sa Sinulog 2023 sa SRP. Matod pa maghatag kini og dakong kasayon sa mga tinugyanan sa balaod sa pagpatuman sa ilang responsibilidad aron pagsiguro sa peace and order. It would be easier for us, no? Because SRP is easier to handle and to secure considering makontrol na to ang iyahang entry and exit sa SRP. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.